Igsoon niya sa atong tulungon, atong katinawan sa pagtuong Katoliko, ato ning ablihan sa pagampo. Sagan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan. Pinagi siya nga ni Jesus, ginoog manunubos among gipangayo, ang panalangin o grasya o danag, ang giya si Espiritu Santo nga ang among mga pulong dili mahalapas sa kabubuton sa Dios. Amo siyang ipangayo ang kalinaw sa kalibutan, labi na sa mga handa sa kasamok sa nasod sa Pilipinas. Unta nga mapadayon ang tingog sa Catholic Bishops Conference. Nobody likes war. Way usa ka tawo nga nakatagamtam sa kalinaw sa kasinati sa mga gubat nga nilabay nga may tabo pang laing gubat. Musa Dios nga langit nun, hatagi kami kalinaw, o hatagi kami kusog o galamhan, pagalagad kanimo, pagsabwag sa mong may balita, o labaw tanan, nga mapuno kami sa pailob gikan sa Dios. Aron kami makalahutay, o sa panabang ni Santa Maria Birhen nga atong inahan. Amen. Sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Maigsuno ba nato karon sa atong katinawan sa pagtuon ni sa DYRF Radio Puwersa. Niya si Brad Rudy Recasa, the Master of Bible Contradiction. Niya si Dennis Abarquez, si Mando Aquino, niya si atong higala si Alan Tanggapan, ug si John Porca, nga makahatag kanato og mga salmot o ka mga pangutana nga atong hatagan og katinawan. Niya di ta maglangan atong paminawon si Brad John Porca. Salamat Brad Sok, o mayong gabi ida sa Matalom Liti. Labi na sa itong mga pari daron o mga kauban, labi na si Julius Ubos o ni Atty. Maninggulo. Salamat. O labi na sa kusinira ni Padre Alin diya sa Kagnaan Matalom Liti sa Santiago Apostol, murag 25 sa July, hapit na ang pista diya. So mayong happy pista advance. Ako pangutan na Brad Sok nga nag-ingon man nga kining irihiya nga pag panudlo maka-impirno ni Brad Sok ug kinsa magyud ug unsa magining irihiya Brad Sok. Palihog kog patinawan ni Brad Sok. Kanang irihiya gisagop nato sa pinulungan nato, pero gikan na sa Spanish o gikan sa Grigong heresies. Nga ang kahulugan niya na mao ang paghimo og masalaypon nga pagpanudlo nga supak sa pangatarungan o labi na supak sa kamatuuran. Niya ang makahimo niya na sa lagda o panahom sa simbahan ang usa ka tawo nga makahimog irhiya, makahimog iskandalo, kana siya nakasag mortal og angayan gyud nga pagasilutan. Kay nakahimo og mga panudlo nga sayop og niliwag na sa kamatuuran, isupak na sa kamatuuran, kana angay gayud nga silutan. Og sa dili pa atong mabasa sa dinhi sa suwat ni San Pablo ni San Tito, Olohan 3, Tuding 10 ug 11. Matud pa sa maong magtutudlo ni Tito nga mo San Pablo, isalikway mo ang tao nga mo'y ginikanan sa pagkabahin-bahin o guman sa makausa o makaduha nga pagtambag. Sa ingbaluan mo, nga ang maong tao nakasalag dako, nagpakasala o nagahukom na siyang kaugalingon tungod sa iyang sala sa pagpahasalaag. Sumo ni ang ingon ni San Pablo kang Tito, unsa ning irihiya, mga panudlo nga nakapasalaag o nakatudlo og mga sayop nga batok sa kamatuuran against truth. Kaya ang truth mao man ang pulong sa Dios na sa San Juan 8:31-32, pabilin kamo sa akong mga pulong. Kaya akong mga pulong maong kamatuuran ug ang kamatuuran magaluwas kaninyo. So unsa man ang mga pagtudlo nga supak na sa kamatuuran, sayop nga dako, that is scandalous sa tupa kapangdulan sa uban o tungod niya na sala ng mortal. Mo nang likayan yun nato aron nga di ta makahimo niya ng sala kay dako ng sala di ta kasud sa langit,
isa ta kakalawat sa malgalawas Ginoo kay sala man ang mortal kay makapasalaag, makapayabag sa mga tao sa husto untang dalan ng ilang gilaktan. Nya makatudlo tagdakong sayop. Mao na ang Erhiya Brad John Porca. Unya niya si Brad Master of Bible Contradictions, gamo si Brad Rudy Rakasa. Daghang salamat Badso ug may gabi sa tanan natong listeners ng atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Roberto Bacole ug ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bladsok, aritas kasulatan sa 1 Tesalonica 4:17. Then we who are living at that time will be gathered up along with them in the clouds to meet the Lord in the air. Unya kita nga buhi pa ngatong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. 1 Tesalonica 4:17 musugat dita sa Ginoo. Sa Galacia 1 tudling 20-22, what I write is true. God knows that I am not lying. At that time, the members of the churches in Judea did not know me personally. Matud pa ni Pablo, matuod kining akong gisulat. Og nasayod ang Dios nga wala akong mamakak. Niadtong higayuna, ang mga sakop sa mga iglesia nga iya ni Kristo dito sa Judea, wala pa gayud makakita kanako. Og sa Roma 3:7, sa maing balita, Biblia na kanayon, Apostle Paul said, what if my untruth serves God's glory by making His truth stand out more clearly? Why should I still be condemned as a sinner? Apan, kung ang akong pagbakak makapasinungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran, nganong hukman pa man ako, ingon nga magasala. Klaro kayo, Roma 3:7, miangkon si Apostol Pablo nga sa siya na makak. Kung pangutanaan ni Bladsok, unsa man hitabo Bladsok si Apostol Pablo, santos man kaninya na makak man. Nabagoy santos mo makak Bladsok. Paliw ko nung patinaw. Salamat kayo Brad Rudy Rakasa, Master of Contradiction. Pero natandog sa ko sa tekstong imong una pagbasa kaning 1 Tesalonica 4:13-16 nga patunggon ibulhot ang tanang mga trumpet dito sa langit niya. Manaog din Ginoo kuyog sa mga angheles, mga anghel og sa mga balaan. Niya padung siya sa yuta aron paghukom. Ug matud pa si mong gibasa, dunay panon sa mga tao nga buhi pa. Niya musugat welcome sa Ginoo. Mo nang unsa maning hinabua. Ang maong hitabo mo ipagpaila nga the people who are just are happy welcoming Christ. Sa ito pa katong mga buutan og matarong malipay nga pastilan ang atong ipaabot nga mo hukom niya sila nahibaw nga ilang gihimo ang pag-alagad sa Dios, pagbiya sa sala. Mo na manugat sila sa tuman nga kalipay, welcome party. So manindot na nga usa ka timaan sa usa ka kinaiya nga responsive of thanking of the last day of our suffering on earth. Muna siya. Unya katong ningon San Pablo sa Galacia 1:20 nga naninguha gyud ko pag sulti sa tinuod og dili bakak. Karon kay na may giibasa nimo sa Roma 3:7 nga ningon si San Pablo nga akong na sayran nga natuboy ang kamatuoran pinagi sa akong pagpamakak nga nung lutuson man ko. Niyang ko no sa siyang namakak sa Brado de. Monang ingon siya nga akong gisulti tinuod Galacia 1:20 ya akong gibantayan nga akong mga pulong tinuod yun. Nya karon niyang ko na sa siya namakaksad. Mona nga ginganlan nato nag contradiction. O si Brad Rudy mo na Master of Biblical Contradiction. Mitawang tuyo nato na nga masabtan yun unsay katuyuan. Nga nun ingon San Pablo nga sa akong pagpamakak natubo hinon kamatuoran. Ang una na tong
kutluon sa kinabuhin San Pablo nga usa siya ka maglulutos, usa siya ka makasasala. O sa 1 Korinto 15:10 niingon siya nga, mao ako karon, ako mao karon. Ang gi-indicate ni San Pablo nga siya nabag-o na, dili tungod kanako. Tungod sa grasya sa Dios naingon ako niini, matang righteous na siya. Mo na nga may buong tanganong ni angkon siyang namakak. Pero kining Roma 3:7 Brother Rudy, kung ilahos na to sa 8, nisulti San Pablo nga kining giingon day nga siya namakak dili ni iya. Ha? Ang mga tao nga naglutos kaniya, naghimog butang-butang kaniya. Nga matud pa nga, gikan sa ngabil ni Pablo o San Pablo, nalitok nga maghimog tagdautan or mabut ang maayo. Ningon San Pablo, wa makong kasultian na, maghimog dautan or mabuhat or maubot ka na itong maayo. Maghimog ay tagdautan, silot o mga katalagman hatong hiaguman siyota. Siya day gibutang-butangan. Iya lang iangkon aron pagpahibaw nga bisan siya gihilam usa kaulaw ka nganlan siya bakakon, pero ang dinuray dili dito iya. Mga butang-butang to tungod kay dunay uban nga gustong muali sa lakang San Pablo pagalagad sa katarungan o kamatuoran. Mao na ato'y kapambit sa pangutana ni Brad Rudy Racasa. Unya diya si Brad Alex Tanggapan. May gabi mga igsoon, mga brad, akong mga igsoon diya sa Mandawi, mao mga Tanggapan family. Labi gina akong pinanggang asawa, mao si Dinlin Tanggapan og akong mga anak, si Kevin ni Colgini, naglantaw aning pugmaha. Og usab na mati sa ang akong amigo, mao si Dinis Kabukus nga diya sa Mabulo, naglantaw sa aning programa. Karon arita sa pulong si Dios may tungod sa misaka siya. Ato kani babasa brad sa Juan 20 ngadto 17. Si Jesus mingon kaniya, ayaw na ako pagkupti kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan. Apan atoa ang akong mga igsuon ug suginli sila sa nga musaka ako ngadto sa amahan ug inyong amahan, ang akong Dios ug ang inyong Dios. Ako pangutana brad Sok, kinsa may gisakaan na naman Sok matud sa simbahan Katoliko, usa raman Juan 10:30. Paliho ko pasabot ani brad Sok sa laing mga tinuan taon, wala sila kasabot ani. Salamat kayo. Ako nagtuo nga morning may tabu sa pagkabanhaw ni Jesus. Niya si Maria Magdalena nga nagunag yun dito sa lubnganan. Sa kadlawon pa kay mamasibas ang kahayag sa kabuntagon. Abirto ang lubnganan. Kubo iyang dughan. Naghuna-una siya nga lagmit gikawat ang iyang lawas. Yamong amungan ang lawas sa among magtutudlo. Nga miyanis kalibutan pagtubos ka nato na balakas siya pagayo. Pero siya rin nakagawas na siya, nakita niya sa kataong naglakaw. Wa ba ka himangod sir nga dunay naghilabot nining lubnganan ni Hesukristo among magtutudlo. Ningon man ang tingog Maria. Ug nakaila siya. Si Kristo dahil nga itong Ginoong nabanhaw. Puti niyang lipaya. Muna nihangop dahil siya. Paghangop ningon si Jesus, ayaw sa akong hangupa. Kaya wa pa ko makasaka ngadto sa akong amahan. Now, kini daing paghangop, doon na sa mga Hudiyo, doon na sila culture, unsa ng kining hangop nga you are welcoming sa usa ka imong gipaabot nga niabot na gikan baro sa Amerika ingon ta doon na sila hangop ana. Ug doon na sa hangop sa pagpanamilit nga mabasa na nato sa Tobias nga samtang intawon nga ang ilang anak nga moadto sa ragis aron pag kuha sa bahin nila o hangop pag-ayo sa amahan o ginahan. Kanang hangop sa panamilit. So nasa hangop pag abot, welcoming approach. Wala nga si Jesus ingon, ayaw sugugi ka pa, kaya wa pa ko magadto sa akong amahan.
Bot sabot nga katong paghikap nga naghangop ka kay gikan sa layo niabot na. Mo nang another kind of approach or touch nga giingon ni Jesus nga ayaw ko gikapa kay katong hikap ni Santa Maria Magdalena mao man ang ingnon nato paghangop abinyag didto nagi ka sa langit. Mo ingon si Jesus, wa pa ko makaadto sa langit. Kay may buong mata nganong wa siya pahikapa. Pero si Tomas Didimo gipahikap man niya sa ikaduhang Domingo sa human mabanhaw si Jesus. Hikapa ko, Tomas. Kay wa ka motuo. Hikap si Tomas sa uwat siyang pad, siyang kilid, ningon man siya, Ginoo ko, Diyos ko. O ningon si Jesus, nituo ka, Tomas, kay nakakita ka, nakahikapa. Pero bulahan ka, tumituo ka na ako, bisan wa makakita. Mana ato na ikumparar, nganong gipahikap si Tomas, nga wa man pahikapa si Maria Magdalena. Manabaliko na to, katong andam paghikap ni Maria Magdalena, hangop sa niabot nang gipaabot, abi niya gikan na to sa langit. Wa pa man, mo nang ayaw ko hikapa na. So, mao na ang somewhat interpretation kay mura mag-contradictory ang netabo. Ni Maria Magdalena, wa pahikapa. Ya, si Tomas Didimo, gipahikap. Mao na atong tubag sa may pagkutana ni Brad Alex Tanggapan. Kay lagi, ang iyang sumpay nga pangutana, kinsa mag-ituo niya. Nganingon mas Jesus, ako nga kung amahan o Sara, San Juan 10:30. Manang iya nga tuon, mo God the Father as the person. Pero sa ilang kinaiya, usara man sila. I and the Father are one. They are two persons, but they have only one nature. Manang ingon ni akong amigo nga otoridad sa teolohiya, buhi pa man kayo, nubinta na edad pero wagin mo unsang yang memory, yang kalagsik niya. Magmisa pa sa katedral, Monsignor Cayetano Hilbolingo. Ningon siya nga, ang atong Ginoo Bradshaw, king Santissima Trinidad, the Father, the Son, the Holy Spirit. Usara ilang kinaiya. There is only one nature, the Father, the Son, the Holy Nature. Kung ang mingon tag dunay usang mamatay, ang tuo na mamatay gyud kay usara man. Muna nga, mo na itong sabton nga usara ang ilang kinaiya. One nature but three divine persons. So, individuality, three. But in nature, one. Para sa to ka garapon nga gipuno sa tubig, unsa may suod nila, usara, pagkatubig. Pero lain ang garapon, 1, 2, 3. Ingon niya na, three divine persons, individual, but there is only one nature among them. Ang Amahan, Anak, Espiritu Santo, matod pa ni Monsignor Cayetano Hilbolingo, usara ilang kinaiya. Diyos, kung mamatay ng usa, patayin tanan. Karon atong paminawon si Dennis Barquez. Daghang salamat Barsog ug maayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa atuang programa sa live streaming. Maayong gabi kanyong tanan. Also greetings nako Barsog diha sa Puok ang mga Orozco family. Labi na gyud ni Brad Edwin Paragoso sa Tungkop Minganilla ug sa akong gig-agaw nga sa diha sa San Roque, San Rafael, si Merlinda Caballero, ay sa Baganutan og si Kate Cases. Maayong paglantaw kanyong tanan. Bradsok ang akong pangutana, kining doktrina nga gitudlo sa mga Jehovah's Witnesses about sa impyerno. Ang ilang gitudlo Bradsok nga dili tinuod nga dunay dapit nga impyerno nga diin ang kalag sa tao sakiton sa yawa hangtod sa hangtod. Ang ilang gitudlo Bradsok nga impyerno mao ang Hades o Sheol nga lubnganan nga mao ang minteryo, mao nay ilahang pagpasabot, mao nay impyerno para nato sa mga tao. Ang akong pangutana Barsok, diha sa Biblia nagisgot man nga dunay impyerno diin ang kalayo nga way katapusang silot. Unya gitudlo sa mga saksi ni Jehova nga ang impyerno dili kalayo kundi kini usa ka minteryo o lubnganan. Unsa may tinuod Barsok nga gitudlo sa Biblia kining impyerno usa ni kadapit o usa ni siya kalubnganan? Ang unang punto nga takos na tong hatagan sa pagtagad kay ang atong Ginoong Jesucristo miadto sa Sheol. Kanang Sheol Hebreano na. Yang in English hell, skinat sila inferno. Mo na naghunahuna ang mga tao nga kining
hell di ay lubnganan. Kaya dito si Kristo human mamatay, gilubong magyot sa Biyernes Santo. Muna nga ang impierno, lubnganan rin na. Matod pa nila. Muna nga gisunod sa mga saksi ni Jehova, nga way impierno nga kayo. There is no such Sheol or hell that is fire. God cannot afford to punish people whom He loves. Dili makaako ang Diyos sa pagsugnod sa mga tao nga iyang gigugma nga tos kayo. Busang silot sa mga makasasala, mga dagkugsa, nagpatay, naglugos ba niya, namatay, wag yun makinulsol, anha ra na sa lubnganan. Period. Wa na'y kayo nga bation. Anha ra yun na sa lubnganan. Mao na ang ilang ginganlag impierno. Mao na nga ato nang tubagon kay namas Biblia, naman na sa ipinadayag 20 versikulo 10. Ang taong mga dagkong makasasala, tigpatayg tao, way pagtuog Diyos, mananapaw, itambog sila sa kayo nga walay katapusan. So nagisgot yun nga doon ay kayo nga gi-impierno, dili nilang impierno nga Sheol nga lubnganan. So mao na nga kinahanglan ato ng hatagan yung kamatuuran nga gikas Biblia kay sa San Mateo 25 paghukom ningon ang Ginoo nga kadtong diha sa tuo mga matarong moadto sila sa langit sa kinabuhing walay katapusan. O kadtong diha sa wala makasasala ngadto sa impierno kalayo walay katapusan. Pusa naagi sa Biblia ng impierno nga kayo. Nya sa Deuteronomio daang tugon ang Sheol nagisugot man ang mga saksi ni Jehova og Sheol nga gituan nila nga kining lubnganan na ang balaang kasulatan nagpaibaw kanato niya sa Deuteronomio 32:22 nga ang mga tao nga moadto sa Sheol ang kahiladman niana nagdilaab nga kayo hangtod sa kahiladman niana ngayon lag Sheol nagdilaab nga kayo. So kana daing Sheol dili lang kay lubnganan matod pa ni Moises ang Deuteronomio kapitulo 32:22 nga kana daing Sheol sa kahiladman niana nagdilaab sa kahiladman niana kayo. Doon na giday kayo ng Sheol nga dili lubnganan. Mao na atong katubag sa may pagutana. Yan diya si Mado ato sang paminawon. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana Badsok mahitong ato tong panahon ba sa pagpakatao na ni Jesus Badsok ba o diri na siya pagkadako na niya gisakit siya giantos siya unya kuan hangtod nga namatay siya kuan sa bag-ong tugo na Badsok ba o kuan ba New Testament Badsok ba sa kuan ba Badsok ba kana bang sa New Testament Badsok ba sa iya ng pagpakatao ba katong nagkuan niya Badsok katong nagkuan niya duslak niya sa kuan sa kilid pinaagis bangkaw katong Romano nga sundao og sa kuan Badsok ba sa panultihon ba makaingon ta Badsok nga doon na may gisgut ang ubang kuan sa bag-ong tugon Badsok nga kuan ba kanang ubang rasa ba kanang Griego, Romano kanang Romano Badsok mao nang kuan Italiano asam ding ubang mga kuan Badsok kanang mga rasa ato Badsok kanang sama na mga Insi katong mga Negro mga kuan mga Amerikano asam sila mga panahon na Badsok sa bag-ong tugon. Tayo pa nga itong isgutan mo sa ang panahon sa bagong tugon, panahon ni Kristo sa mga apostoles. Nga ang kahimtang niya ito sa kalibutan, doon ay emperador, empire. Kanang empire, all nations and all kingdoms of the world are under the emperor who governs empire. Dako kayo ng imperyo. Kaya ang usa ka imperyo ang magbando diya hari sa mga hari. Tibuok kalibutan sakop niya. Mao nang ang emperador kaniadto nagmando dito sa Roma. So di modo ang Israel gipuy-an ni Kristo Jerusalem
sakop o ubos sa imperyo sa Roma. Niya tungod niya na ang Israel, ang Jerusalem gipadadaan sa mga sundao nga mga Romano, Italian. Nga niadto mo nang ganlan og the Empire of Rome. And the emperor is the king of all nations and all kingdoms. Mabita to nga si Santa Elena pagadto niya sa Holy Land. Tungod kay ang iyang anak Emperador man si Constantino, so naka-order siya sa all nations near to Israel to produce and contribute all material needs. Mao na nakahimo si Santa Elena dito o dako kayong simbahan sa Holy Land. Na simbahan nga labi ang dakuha niya. Sa suod na ito kadako kayong simbahan sad. Muna nga tungod kay ang tanan nga mga nasod lakip sa Israel sakop man sa Roma. Muna katong sundao nga Romano gikan to sa Italia tungod kay underman ang Israel, underman ang Jerusalem sa Roma. So ang gipadangan tong sundao nga nag-escort ngadto sa Kalbaryo din dito sa kita og ilansang si Kristo sa cross. So katong midunggab sundao nga gituan nga yes sakit ka kining ang rasa ngayang gigikanan Italia. Ang Roma naman sa Italia, City of Italy man na. Okay mo nang tubag sa pangutanan niya arita ni John Porca. Dahil salamat Brad Sok, mayong gabi dia sa taga-upon labi na ni Arumi Danyo o labi na sa Anthony Canillas des Liluan o sa atong suod pong higala das Tubigon Bohol nga mao si Alan Tanggapan o diri Alan Salada. Mayong gabi dia Brad nya labi na ni Brad Nestor kanang Roses dia sa Kauradyo Matalom Lite. Mayong gabi akong pangutana Brad Sok nag-ingon man ang pangutana ang Biblia sa 66 sa kalibro. Apan gidugangan sa Katoliko og 7 kalibro mo nang na 72. Ha may sakto ni Brad Sok? Gidugangan og ang Katoliko mo'y sakto? Ang Catholic Bible mo may original nga ang libro sa Bag-ong Tugon 27 ka libro. Di ba? Niya ang Daang Tugon 45 ka libro. So mo na nga ang libro tanan 72. 45 books of the Old Testament and the 7 sa New 72. Niya sa 1860s unahon na to 1611, year 1611, ang mga protestante gimanduan ni Hari James, King James, pag-produce og Bible nga it should be English and understandable English. Dili katong kinaraan nga in English. Muna na-produce nila 1611, muna nga King James Version. Pero may buong kay katong ilang libro nga Bible pareha sa ato 72 ka libro. Doon na magkikopya na pero reprint na gikan sa 1611. So pareha. Ang libros Katolikong original 72, ang 1611 ginganlag King James Version pareha sa ato 72 ka libro. Pero pag-abot sa 1860s, ang mga bantugang komitiba sa Commission of the Bible sa England naghukom nga kanang 7 ka libro nga gingon nila nga wa nay nada ya ngubanin ni supak sa atong panudlo nga Protestantism ato ning kagison. Mo nang ilang gikanlat ng 7 ka libro. So nabili nila 66. Mo na nga usahay 73 ang ihap kay kanang Lamentaciones o kining libro ni Jeremias. Giusara pa na Lamentaciones kay nagsuwat sa Lamentaciones si Jeremias man. Og libro ni Jeremias counted only 1. Mo nang ang ihap sa uban 72 counted as 1. Pero bahino ning duha ang Jeremias ug ang Lamentaciones mo nang mumarka sa 73. Basta balikon na to nga ang King James Version
nga version nga gipahimo ni King James pareha gyud sa Iglesia Katolika kay mao may lagi kopyahan 62 ka libro. Mo sa ang original nga libro Bible ang Iglesia Katolika gyud kay 100 years after the ascension of Christ ready naman ang Iglesia Katolika pagpadayag sa kalibutan nga ang bagong dag-ang tugon wala na translate na sa pinulungan nga masabot sa katawhan ug 27 ka libro sa bag-o idugang ang 45 books sa Old Testament mo na 72 gikuha man nila ang 6 o 7 ka libro mo nang na 66 na lang ang libro hulad sa King James Version karong panahon na. Dili sama kaniadto 1611 pareha na gyud sa ato 72. Pero we respect the originality kay nangopya naman sila. Sa muna atong tubag sa pangutana atong dawaton si Brad Rudy Recasa. Daghang salamat pag-usab Ladsok o mayong gabi labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Flore Abanto, Roger Apaw, og ni Veronica Genesis and Miri Recasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Ladsok sa 1 Corinto 15 tudling 23. But each one of you will be raised from death in proper order. First of all, Christ. Then at the time of His coming, those who belongs to Him. Sa binisaya pa, ang pagkabanhaw sa matag usa, himuon sa saktong hanay. Si Kristo may una sa tanan nga nabanhaw. Unya, musunod katong iya ni Kristo, inikabot na niya. 1 Corinto 15:23. Sa Mateo 5:44, Jesus said, "But now I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaan ninyo inyong makaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo." Mateo 5:44. Sa Isaias 1:24, sa maayong balita, Biblia na kanayon, busa ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang gamhanang Diyos sa Israel mingon, "Ipahungaw ko ang akong kasuko nganha kaninyo nga akong makaaway og panimaslan ko gayod kamo." Ang pangutana ani Bladsok, wa ka ni magasumpaki Bladsok ang Isaias 1:24 ug Mateo 5:44, paliw ko nung patin-aw ani Bladsok. Mayo kayong pangutana ni mo Brad Rudy kay na may contradiction kay sa San Juan, ang Ginoo San Mateo 5 katong gisgutan nimo nga nga ang Ginoo nagsugo gyud nga pasayloan ang inyong kaaway. Ang inyong kaaway kung maghimog dautan baslig maayo o higugmaa ang inyong kaaway. Pasayloan ang inyong kaaway. Nya karon sa Isaias 1:24 ningon man Ginoo nga panimaslan ko ang akong mga kaaway. Ug silutan ko sila sa mabangis nga silot. So, nining hitabo Brad Rudy, dunay kontradiksyon. Kay ang Ginoo nagtambag, nagsulti nga higugma ang imong kaaway, pasiluay ang imong kaaway. Ug hatagi pag yung mga butang nga maayo nga makapahimo sa imong kaaway. Dili mag tumot kanimo. San Mateo 5:44. So, ang justice sa Ginoo nagtudlo nga kini sila dili ni panagsumpake. Kay ang atong tuyo mas kasunod ta ni Kristo nga siya diya sa cross pasilua sila. Kay wa sila masayod sila gibuhat. Ya gitudluan kita nga kinahanglan pasiluon ng kaaway. Dili dumtan. Alang na sa righteous life of every Christian. Bot sabot kinahanglan ni alang sa matag usa nga kinabuhi pagka-Kristiyanos aron man lang hita. Pero ang Ginoo, He practices justice. Kaya kanang ingon niya nga akong labing gamhanan. Og pagkasilutan ko kadtong mga dautan. Iyan na maibansay, iyan na maipakanaog ang justice. Unsa man ang justice? Ihatag sa katao nga kay niya. Kung siya buutan og matarong, ganti o kalipay sa langit. Niya kadtong mga kaaway sa Dios kay nilapas sa sugo
nagbuhat og kangilaran batok sa katawhan, silutan na niya. Mao nang he practices justice, ang paghukom na nasa Salmos 7:11. God is justice. Ang Ginoo maghuhukom nga matarong. Mao na nga kining katapusan sa panahon, mao na ning pag-impunir sa Ginoo siyang justisya. Pero siyang wali sa dalan sa langit sa Ebanghelyo ni Kristo, nagsugo ginatong sumusunod niya nga kita mapinaseluon og mahigugma sa kaaway bisag lisod higugmaon. Pero kanang iya na sa Dios dili ta kapugong ana kay iya namang pakadaog ang hustisya. Kay iya nang pasiluon tanan away maimpierno. Yes, tinuod na kung suwa pa mamatay na ginulsol bisag unsa kadakong makasasala ang tawhana, pasiluon man langit pagyod. Pero ang buot sabot after naman sa judgment na may nakita nga nagpabilin yung makasasala og kangilad, paglapas sa sugong, pagsukol sa Dios. Pusa na yung Ginoo, sila akong kaaway ug sila akong silutan. Mao nang I pose upon them the virtue of justice, for they are sinners and died without repentance. Wala itong tubag sa pangutana. Yan niya si Alex Tanggapan. Salamat Bansok. At labi na sa kong mga brad nako sa Hero Club Cebu, naglantaw ani labi na sa kong kaubansad mo si Jungjung Magubat taga Upon in town og si Junjun Agibis Aprido. Bansok, may tungod sa nga paglansang. Kini ato mabuhat sa mabasa buhat 4 Gs. Kinahanglan mahibaluan ninyo ang tanan sa katawan sa Israel. Pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga nasaritnon ug ingon gilansang sa krus ug gibanaw sa Dios gikan sa iyang patay, pinagi kaniya tawahana gikatindog sa iyang maayong karon ug iyang atubangan. Ako pangutana Bansok, ang simbahan ko ng Katoliko Bansok nagbutbuot ko ng patyon sa Marso, patyon sa Abril. Unsa may hanayan na Bansok? Unsa palihog pagsabot ana Bansok? Yes. Kining Paskos pagkabanhaw nga unhana og kasakit sa Ginoo sa Biyernes Santo dayon mao na iyang kamatayon. Sabado dito na sa lumnganan mao ang pagpatay ni Kristo sa iyang paglubong. Pero mahibong tangano nga usay ato man sa lugar sa Abril, usay nga resa sa Marso. Ang hinungdan tungod sa usa ka timailhan o usa ka hitabo nga nasuwat sa Biblia nga ang atong Ginoo diha nga taral na siya sa kasakitan. Gingon nga usa ka panahon nga takdol ang buwan. Unya ika 40 man ang inganlan nato og kanang Lent time, Lent, L-A-N-T. Oh, gikan na sa ihap ana Miyerkules Badles hangtod sa Paskos pagkabanhaw. Kinahanglan 40 na kadlaw. Kay mao man ang inganlan nato og Lent sa ato pang naandan nga pinulungan gigiskinat sila Kwaresma 40 na kadlaw. So magsugod ipo na gikan sa Martes Badles anang nganlan nato kumun kay ba nga Badles ba sa atong agtang. Yes. Mo na start of Kwaresma. Nya adto na mahuman sa Pasko sa pagkabanhaw. Unya kay gitakda man na nga niya nang hinabuo sa kasakit sa Ginoo Huwebes Santo niya Biyernes Santo atol na siya nga sa Domingo ana kining takdol ang buwan. Mo nang ang simbahan mangita sa gikan sa bulan sa January, February. Hai ini ang
Miyerkules. Nga ka 40 ka adlaw takdol. Nya Domingo sad. So mo na nga dili mo parehas kay kung mo pili sila diri sa kay January and February man na. So di man tanang panahon nga kining maparehas ang pag ingno nato pagkatakdol. Basta nga ang simbahan first ang marka gyud Miyerkules Badles. Yan ining Enero ug Pebrero pangita diyang Miyerkules Badles nga ka 40 ka adlaw Domingo nya takdol sad. Mo nang mosab-usab. Mo na ang disiplina sa simbahan kay kining iagad sa panahon nga kadtong bantay ka ng Huwebes Santo ang atong simbahan kanang bisita iglesia, di ba? O gabi ay man na hangdang langit hayag na kay buwan. Tandaan nga Paskos pagkabanhaw takdol gina siya. So di man magpariha nga anha na mahug sa Abril na mahug sa Marso. Magpuli-puli man na siya because of the discipline nga gikan sa Enero o Pebrero pangitaan na ang Miyerkules Badles. Ngay ka 40 ka adlaw na takdol niya Domingo sad. Mo sa dili magparehas kay di mo na siya ginganlan na to discipline of the church. So pay respect nga the time when it was the death of Christ sa Biyernes Santo, Sabado, Domingo, lingin gyud buwan. So mo nang magkausab-usab ang ginganlan nato pagsaulog sa Biyernes Santo o magsugod Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, dahil Paskos pagkabanaw. Basta the starting point as a marker kinahanglan nga Martes Badles. Pagitao na nimo sa duha ka buwan, Enero ug Pebrero, hain ining duha sa Enero ug sa Pebrero. Ngay ka 40 ka adlaw, Domingo ganyan na takdol. Anang ginay patighog ay nganlan nato og kining Kwaresma. Kwaresma starts Miyerkules Badles, nya ang inya Paskos pagkabanaw. It must be takdol nya ka 40 ka adlaw. Nagpasabot nga wala ta magbutbuot ang barko. Wala, isunod lang ang iyang ginganlan nato og kanang timbre ba sa sa wala dili para sa Paskos pagkatao ba always December 25 kini kay mausab-usab man tungod sa pagtan-aw gitan-aw nga it must be 40 days nya Sunday nya starting Miyerkules Badles. So ang simbahan mangita nining Enero o Pebrero unsa mang Martesa nga ang ika-40 ka adlaw Domingo niya takdol sad. Munang pili sila na. Munang magbusab-usab because of the respect of the event nga pagkamatay sa itong Ginoo, lingin ng bulan. Pagka Domingo, takdol ng buwan. Okay. Dengan salamat Barsok ug mayong gabi pag-usab sa tanan nga nagsunod sa tuang live streaming. Barsok, diretso ko sa kuha nga pangutana kining about Barsok sa bunyag nga gitudlo ni Cristo Barsok. Kay daghan kayo nangutana Barsok nga ang bunyag dapat kanang bautismo, kanang immersion, kanang ituslob gyud sa sapa or dagat. Nganong kitang mga Katoliko Barsok, ang atoa pisik raman, dili man parehas sa bunyag nga gibunyag ni San Juan Bautista nga gibunyagan niya tong Ginoo sa tusmaw gyud ipaagi gyud og immersion. Nganong dili man ipaagi Barsok og immersion nga mao man ang bunyag nga gisubay nato sa panahon ni Kristo. Anong nagbuot-buot man ta Barsok pisik ang bunyag o dili pinaagi sa pagtusmaw o sa may tubag na to ani Barsok? Ang tuwag ana dunay duha ka words nga Latin, necessitas vidii, necessitas precepte. Kanang necessitas precepte kinahanglan kay tungos balaod. Palitan ang usa ka batanon, dili siya ka apply trabaho, dili siya 18. Mo na kinahanglan nga duna siya ay kining sidula mo nang necessary because of the law. Kining necessitas midi gikinahanglan gayud. Ang bata ba ikatawan ng bata kinahanglan gyud nga ang inahanog dunay gatas pasuso gyud siya gikinahanglan gyud na kay dili patay ang bata. Oh, mo na nga na sa Latin og necessitas midi sa tubag gikinahanglan yun. Mo na bunyag gikinahanglan yun. Mo na nga dili nato pabuton nga mudako tungod kay si San Pedro nagsulti niya na nga kamong nga mo ni ang sulti sa
buhat 2:28. Pag hinulsol mo sa inyong mga sala, pabunyag, aron makadawat mo pasaylo sa inyong sala, o makadawat mo Espiritu Santo. Nagpasabot nga, dagko ni kay pinulsolon man. Nga bata di pa naman kay hinulsol. O sa dagko, gyud. Pero tanawang sumpay sa 39, kining sa aras bunyag, dili lang alang kaninyo, alang usab sa kabataan. Ako nang gitanaw ang kabataan sa Grigo, ang singular na teknion, ang plural teknoes. Yung sa may equivalent na sa English, infant or suckling baby. Kung sa manang infant, masuso. Kung sa manang suckling baby, masuso gyapon. Mo na nga, ang bunyag di ay dili lang alang sa dagko. Ngano, tungod kayong bata, doon naman ay salang panulundon. Nasa Salmo 51:5. Matod pa ni David, ako gipanamkon sa sala. Ako nataos kasalanan. Nasa Isaiah 48:8, ang batang gamay dito pastiyan sa inahan, doon na isa. Dili na sala nga gibuhat sa bata, kunili sala sa kangitngit sa kalag. Kay human makasa siya dan og siba, nakuha ang grasyang makasantos. Busa ang bata, way grasyang makasantos. Ang yawi na to pagsud og langit, mao man ang grasyang makasantos. Mo nang bunyagan ng bata, or makuha ng salang panulundon, makuha sa nanginganlan og sala sa bata, nga dili siya nagbuhat. Nanas Biblia na. Nasa 1 Corinto 7:14, kay bisan ang gagmayng bata, dunay kahugawan. So kanang kahugawan gisgutan diha, mao nang absence of grace. Mao nang bunyagan ng bata or makasulob sa grasya. Kaya nasa Galatia 3, naingon nga, ang bunyag o ang tao makadawat sa bunyag, nagsulob na ni Kristo. Pero katong tao nga way bunyag, wa makasulob ni Kristo. Nya bata kay tao man na. Nya mamatay ang way bunyag, wa magsulob ni Kristo. Dili siya kasud sa gingharian sa langit. Pero matod pa ni Santo Tomas de Aquino, dili na maimpirno ang bata. Kaya wa na niya buhatang sala, kanang sala ang panulundon. Di siya siyang purgatorio. Adto siya sa natural glory, not the supernatural glory. Sa may sabot ni Santo Tomas, nga kanang bata mo adto na sa kalipay nga natural. Dili sobrenatural. Ngano, kadi mo siya kakita sa Dios. Kaya ang labing hataas sa tanang kalipay, mao man nga makakita ta sa Dios. Wa man siya grasya. So na siya sa natural happiness. Dili kadtong supernatural happiness nga mao nga makakita ta sa Dios. Di mo do mo na hinungdan nga bunyagan ang bata. Kung mo nagsulti ni Kristo, gawas ang tao. Dili matao pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Di siya kasulod sa langit. Juan 3:5. Nya pag bag-o pag-usab, gawas ang tao. Matao pag-usab sa tubig. Ilang tubig, matod pa ni San Pedro, nagkahulugan sa bunyag. Nga bunyagan yun ang bata, kay tao man na. Aron makuha sa nagsang panulundon. Busag, dili na siya bunyagan mamatay, di na may impierno, di siya ng purgatorio, pero dili sa siya kakita sa Diyos. Kaya nga atong nginganlan o kining Yahweh, sa pag-abli sa langit para nato, mao man ang baptism. Mao man ang grasyang makasantos. So, mao na nga, the earliest days of Christianity, baptism of infant was practiced already. Nasa page sa World History by Arthur O'Brien, page 136. Ang bunyag di ay gisugda na sukad sa panahon sa batanon pa kayo ang simbahan. Earliest days of Christianity. So, nganong di man nato tumano na ang gibuhat sa unang mga Kristiyanos. Bosa naay mabasa nga ang bata angayan gud bunyagan. Okay? Pansok, usa naman ang sinyas naman. Oo. Salipata mo tapos atong mga pasalamat sa ato sa mga kaigsunan. Kuyong nato karon si Brad Rudy Racasa, si Dennis Sabarkis, si Mando Kino, si Brad Alan Tanggapan, o si John Purka. Ako sang greeting di ay sa akong mga igsuon. Minoron akong brother na pahulay naman sa Kalinaw. Niya akong mga igsoon, babae na maminaw sa na siya. O akong mga pasalamat nining musunod Brad Sulping Algere sa kabuutan kayong taga San Fernando nga nagtabang sad sa mga katikista, sa mga Catholic Faith Defenders,
Yan ni Monsignor Buboy, si Padre Milton Mededa, Padre Ayal Villar, tuo kapare nga ligdong kayo. Tubangan sigapon sa atong pinanggahigala Brad Sulping Algeri yang kapikas nga matinabangon kayo. Ya si ato sang pasalamat ni Cesar Lindio nga may nampuon sab kayo atong mga higala o mga kaubanan sa pagampo si Sister Emily Albano nasa Emily Cabrera nga kanunay sad mo tabang sa atong mga pagampo mabuluhaton sa Dios. Nga greetings na ako sa kong kapika si Mona dapat Fernandez na. So atong mga paybaw nga atong Armadura Divina libro nga 7 ka libro giusara na i-display sa Archdiocese Book Center itubang ni Mos Cathedral lapit sa tuo na day dakong tindahan ang silong ana naa ang Archdiocese Book Center Armadura Divina nato matulunanon kayo nya. Yes, pasalamat sa tanan na tumakauban. Ako naman tayong na-mention ang tanan na si John Porca, si Alex Tanggapan, Mado Quino, si Rudy Racasa o si Brad Nato, si Dennis, o ang ato sang engineer, si Engineer Julius Kaputulan, atong manager nga ligdong ang buutan kayo nga matanon nga pare, si Padre Fel Castrudis Filmar, na iyang programang tipik sa mayang balita nga makapatandog sa atong mga hunahuna labi na sa pagpangita sa kaluwasan. Tungod kay iyang hatagan yung panahon ng pagtuon o pagpaambit sa mga pulong para sa kaluwasan nato. Tipik sa mayang balita. Salamat ni Dong Lapisan nga kauban ni Brad Julius Kaputuluan. So, panamilita, tagbo ta po ning atong tulumanon. Uy, ato ding paghibaw jutay sa acknowledge nato sa atong recognition of mga services ang Talisay City, Cebu, Philippines. Nga ang mayor mo si San Samgulias, nga batanon, kugihan kayo, mo iyang pangandoy nga sa pagpili sa mga tao kaniya. Nga mayabot siya sa mga barangays. 22 ka barangay. Kada simana, doon nag-iusak adlaw nga mo, gi-circulate mo lang niya nga duaw gyud ang tanan nga mga barangays. O gidani ang serbisyo sa mga barangay, ang medical center, doon ay mga doktor, nurses, o mga tambal, dental clinic para sa mga doon ay sakit sa atong gum, sakit sa ngipon, unya nasa dito ang mga serbisyo sa mas paghatag binhi ipananom ya mga iro nga ka-injeksyonan anti-rabies. O daghan pa kayo labi na siyang pagpaminaw unsa man ang mga problema ang nahitabo. Labi na sa mga ginikanan nga ang ilang mga anak masakit o sila ba ya resitahan sa doktor kay dunay tambal pero ikapalit action agad ni Mayor Samsam matud pa niya palito na nato. Palito niya ang mga tambal yatag yun sa mga pasyente nga nagkinahanglan kay unsa man makaon matambal man ng papel resita o ang laboratory test free. Unya nga to sang Vice Mayor na ninguha sad si Honorable Choi Fernandez Asnar nga nagpadasat siya mga tabang sa 22 ka barangay, mga tulda kanang puti nga tulda o usab mga monoblocks o mga dengue fever prevention, mga sidecar with motorcycles. Lipay kayo mga kabarangayan nga nagpadayon ang tabang sad ni Vice Mayor Choi Asnar. Ug sa na po ka mga konsyales da sa iski unsina naghiusa sila kanunay. Ya, salamat ang Diyos magapanalangin nato ni atong tulumanon sa DYRF. Katinawan sa pagtuong Katoliko, ang Diyos magapanalangin kanato.
Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat.